So kay pasalamat sa kumpular may kay jagad minggi pagtanggol sa mga judgmental. So nay mga tao nga judgmental lagi kaadto nga usa kay bagon sa lagi pa mga sitwasyon di man mi kaming tanan kanang nay kay ba mi nga daghan mi nga isuon pero ija-ijahay na magud pud mi og kuan guys pamilya anja. Kanang nay di ba pud pwedeng maghuhon ming tanan dito kanang nay ato mi dito tanan sa Harchintir kay Hi guys, good morning. Nami guess guys nga mga taga Cebu mga butan. Mari ko na sila Father Darwin nun dya. Kuan diri sila magluto. Ngayon sila pwede ba ko na magluto. So okay ra na mo guys og magluto. Unja, pilato mo na sila diri guys kay amang ginan kani mga transit na mo nga murag mga butan, mga butan jud among gin nga pilato mo na sila. Pwede magluto dari sa kuan among lutuan. Among guys. Kulong palong. Hindi na nak. Hindi ko na mukhaan na hindi ko na kamukhaan. Kami pag-bayad din mo. Ha? Aw. Ano? Anul ko na. Ha? Aw. Dali na kayo na. Kami ispilita namin mo. Good morning, mamahaw ta. Mamahaw ko na ta. Good na ba na? Namutra pa po tayo. Okay ra? Okay ra. Ano? Good morning guys. Kami guys nga taga asa gali mo mang? Taga Linaw, taga Now, Sugod. Sugod. Sila. Hi, good morning. Welcome to my vlog. Hala. Dami kami sudan guys. Oh, buwan. Napakamuti. May kamuti. Muna yung pagkaon sa mga pobreng taon. Ano pag-vlogger? Pwede gini siya mag-vlogger di ay. Oo, ganahan. Pwede dito. Nasaan niya siya adobo. Oh. Adobong baboy. Kasi ganahan mukha adobo. Nakain mo ikaw tayo mga adobo? Kani yun saan eh? Bulag po, bulag. Ipag-init na, magsudan. Sige guys, magkinamot ta guys. Mangaon ta guys. Ang panawara. Kinamot. Pwede na siya mag-vlog. Pwede dito. Kiri. Kagamay ba si mong vlog to? Gamay ko kaon. Kuwang lagi mo. Kamog tulo. Kuwang magtulo. Ay, duha. Katol pa. Oh, day, mo arang man sila skutsi, day. Yaw to ba? Nabulitan kay among ko under ma. Ina ma. Hi vlog. Utan kay among landlady. Kaya lang din. Oh, rabak ko kayo ko'y ligo. Sige, tanong sila sa golden day. Maxine. Ganyan na sila ganyan. Maxine! Dili man. Sound man eh. Hugaw, dili man hugaw. Wala pa. Pay budget. Sa gawas man na, pero diha okay naman ko. Okay naman diha. Yan sila giro. Sa gawas. So guys, silang ipagamit sa ang sakjanan, pagamit sa kutsi. Kay kuan kanang naay kanite mo drive ni si Madam. Kuan naman ila Father Darwin naman sila anja. Ko nga pwede naman ang kutsi ila rang gasolinahan. Gamitin nila sa pila ka adlaw. So di pa sila guys kaya napa ko nilibreng kuan pa sakjanan. Ang kuan ba? Wala ba na makuan ni mahinlo kay Ay okay na eh. Kamaw ka mo dai. Tanawa ipagawa sa diri kung saan ni pag arang 5 6. Thank you so much for the sponsor. Hoy, marang ka mo na. Sa ka pagarang ha? Arang kayo?
Atos-atop. Si nanay. Napanay ko an. Pwede sa di sana ni magasolina na. Pero. Unya marang ra? Isa, duha, tulo, apat, lima. Ano na lagi mo? Ay, abi, pito. Okay, amping. Ingat. Sige, bye-bye. Halibon? Diyan guys, ang ba diyang ikuan sa series? Kay na sila gamit na bilin ganina ang kadlawon sa pagpapinadari sa Valencia. So, ang soyan, kasi makuha pa, maklaim pa na mga ilang gamit nga nabilin sa series. Halibon? Kasama daw. Kasi suda to? Di ama manintinan tamo sa mobile ba? Kasi suda dilagay? Selabong. Okay. Kuha pa ka na, sir? Kuha di ko nun. Grab na naman sa asa. Imong numero yata. Okay na, sir? Grab ba? Ay, bilis sa kasulinahan. Sa nga nito? Emilio Sales. Dahil number, dahil. Dali ba? Number sa? Ako'y number. Emilio? Emilio Sales. Tanawa sa kwan gamit ang Facebook. Hi guys, karon dari ko sa merkado kay ang palit ko og utanon kay grabe gazag ang kabuhi. Gusto ko mukaw nila oy inja among suki ni siya guys. So grabe kay smiling. Pila na kay years ni namong suki kay ra ni ka buutan kadto nga kontagian ni diri sa gulayan og kanang prutasan sa merkado. Ni ay ang tindira nga gwapa nga buutan pero usuhon kurodog pod. Ay. Ug masakpot. Kamo ka? Unsa man di ay? Kamo ka? Vlog na. Hi! Ni ami diri sa Valencia Public Market. Paghapon mi makabalhin pero among iampo nga mahuman ang amo ang merkado aron Kabalhin na. didto nami sa angayan nga bag-ong merkado. Palit na mo guys. Amo ang mga gulay dire, palit lang, barato, makahangyo. Kun mo anak mo dire. Mahalinan pud mi sa amo inadlaw-adlaw nga gulay. Aron makapalit pud mi sa among panginabuhian kada adlaw. Okay, bye-bye. Hi guys, sana ilang mga utanon nalagana sa mabitan jud among suki. Mga presko pa kasog ilang mga utanon ni ate. Yo sa kanang dito pa kasi mga paninda na. Presko pa kasog guys ilang mga utanon. Ay, 2 years na rin, no? Wadid mi nagluid kay buutan man na may pakapin. So, initsahan pag pakapin, no? Kani panghatag na nisang pakapin, guys. Nana, mayong buntag. Kami karon gihapon sa Valencia Public Market, Valencia Bohol. Ug niay amo ang napakalakas nga vlogger ug ang sayang anak nga si Amy kanang palit na mo sa among prutas nga presko pa kayo unya aron pud mahalinan mi makapalit mi nga panginahanglan sa adlaw-adlaw ug among panginauton nga kini among tinda mahalin nga kinasingkas nga pagpalit ni anay among mangga nga hilaw. Dito sa ganang hilaw rin, day? 180 lang ang kilo. Kung saan nga ang mangga, dili man jud season ron. Maong mahal jud siya. Pero madagya po ni hangyo-hangyo. Okay ra. Di alang mi dire kung kinsa ang gustong ganahan, di ami dire sa Valencia Public Market. Ni apud mi ay kanang mga dry goods, mga manukan. Presyon eh? Parera. Ay, napabilaw? Oh, parera. Musa mga kahigalaan. Anha lang mo diri sa Valencia Public Market. Salamat. Hi guys! Nakaluto na din ko sa anglaw, uy. Diyan na may pagkita. Gisan din ko dito sa ilang, sa ito tindahan nilang kuanday. Ni itong gagawin mo, Nana.
Merkado ba si ate tatingan niya? Ang tama ka. Agawin ko kay kabuhit ko. Ganina. Da. Manggang asilong. Lilo tanan pero asilong. Hindi ako na guys, kananay. Di ba kang tugtog na po, di ko ka-vlog-vlog dari, di ko kadadlaw maka-upload na vlog guys. So ako lagi ang mga si patugtog na gahapon guys. Natagtag siguro ko sa biyahe do kaadlaw. Halos ako kabakod. Halos kasakitag ang gams da. Manikal nga naglawi ko bawal sa gumagan ka mga karni kay nakakaan ko sa birthday na nayukuan kanang bisayang manok. Murag mo din naka-trigger na hanjak ang biyahe po des niagi anunang ni biyahe mig anunang ni biyahe pa din niya pagkaw mag-Alisya. So natagtag aganggam sa gahapon ha wa ko halos makabakod. Grabe dingat-ngata. Karon guys, okay na. Game na nuguan gahapon ay minam sa ko para sa ngat. Unja pasalamat day ko guys na napud may gis dahil sa amang isa ka bakante nga kwarto pang transient. So nami transient ron for 3 days. Matoy na Father Darwin. Sila ni Ma'am napagalas nga. Chato? Na puro limot. Kamu tingkiot. Kamuti ni ate dit lami si gamay ragagmay si guys pero grabe ka pugad. So ang giaparis sa kuan giparis na sa nila way kamuti. Kasi maulian niya ang kabuhi. So grabe ang naong grabe na dyan kami ahok na. Grabe na gazang gamadyan dyan. Ngilak na rapat imong papa ni. Ngilak to imong papa kay ano kuno yan na kuno ko kaniwang. Sa kami nanambok min sa ikaw na niyang si Marjorie kay ko si Marjorie tambok pud. Ako ko yung nagniwang sa isang gilakan. Sa pa ko ni Mati manok mawa ko. Sa pa ko ni Mati mas mga anak. Lima ko kuno mawa ko nda. Nga kansa tag nilaw oy. Maulian natin kabuhi. Karong meron ayaw na, di rin pwede day. No? Ikat na kanta na? Grabe ko andal sa ama. Copyright. Niyagi ng vlog, dugay ka doon na monetize kay nagdagan day kutsin dya. Naikuan ay nagtingog din nagpatugtugog or supply. Doon magyapoy tugtog ko. Humanag ka itong where are you now? Nanapin yung puli. Para ginang batuon nag-asa ng badya. Ano tapos doon dahil ito? Ito. Itong nakayang speaker ba? Ano na? Mura. Ang pinain. Hi guys, mana to mana di ko kuan sa haram. Istorya sa dahil ko gamay ninjo. Sagla na ng mga bag dahil nagkalat tayo gisabit tayo nas kuan. So nakaligo na dahil ko kay nagkalit magkana itong sa merkado ning kalit man og ambon kanang uwan bitawon ja. Naligo ko kay basig kuan ja. Abi na gahapon guys og magpa-admit tagad sa kuan man magsaba nila. Grabe jud ang gibati tungod sa tagtag sa biyahe siguro to ja. Kay ba magunsay ang kuan haram sa campus Ginoo nga anay Ginoo hadjong gi surrender sa grabe jeng sakita ka din na magwanta nga murag ni daga na sang so gapong adlaw halos tibok jud adlaw karon nagpasalamat ko sa Ginoo kay medyo naka istorya na ko unja
Kanang salamat day ko sa kananay ni Ate Edith pod kay gidadaan ko sa dari sa kanang kuan kay mura dyan ay ahong madali-dali og kananay masakitan ko kanang kahoy bitaw sa kamunggay ja moto gidadaan ko rin sa dari gihapon kanira man si Zadari ja kanang naay medyo na tambawan na gahapon na arang-arang ko gamay so medyo kanang naay nakakuan ako, nakatabi-tabi na. So, grabe yung lisura guys. Pa siya daghan kaadong mga ning judge bitaw sa among mga pamilya, sa mga iso ni Terry, na yung mga niingon sa mauto gipasabot ni Florami. Nga, di mitanan pwede mo, kuan ka namin niingon nga, anong pulihi si way kung ano ibang isuon nga ning lupad og Manila anja malagi nga ag kami jajahay na mga tinmig mga ako jajahay mga ibang bati ako di ko pwede pag matulid to kay next week schedule na sa ang check up sa ang gam sila sa Cebu so na kaming tanan na mga kuan na mga gipang bati-bati anja. Oh, sakit na po. Yara. So, pasensya na mo. Nagasangas sa pod. Kay, mukuan lagi sa guys. Maganang na musakit sa mawa na po dya kuan lagi kining ang gibati bawo Ginoo na naman say bahala dya kanang ay sa kasakudari kanang na ay musakit grabing sakita dya kanang na ay mana nga og di kaadyo mo sakit mo kuan ko kanang na ay mo istorya kaya arong maka-istorya lagi ko sa wala ko ka-upload og vlog kada adlaw every other din na naman niyang vlog pero madyo na naman ni guys sa kay sawa so nalagi mga niingon nga kanang naay i-judge lagi ag mga igsuon ni namo kami mga igsuon na igsuon ni Florami nahi jang gi-post mazo kay pasalamat sa kong Florami kay jagad mingi pagtanggol sa mga judgmental. So, na mga tao nga judgmental lagi kaadyo nga usa kay bagon sa lagi pa mga sitwasyon di man mi kaming tanan karang naay kay bawa mi nga daghan mi nga isuon pero ijahay na magad pud mi og kuan guys pamilya anja kanang naay di bang pud pwedeng maghuhon ming tanan dito kanang naay ato mi dito tanan sa Harchintir kay usara man si makasadya gasto-gasto na hinon lagi na managi yung Florami nga jag uban na pangisuon nga wala lagi pa kahamag-hamag ka kuan-kuanda ng Manila ansahin nung kuno pong maligsan dakad hinon pong problema bitaw tinudjid na naingon nga si Mama Jolie nga nung yana ulitaw nag mga anak way kuan nga nung wa kuno ni nga tunay mga yana bitaw nga mga basang ubang may suon nga nganong nga to sa si Florami kuno gamay pas Dalton ja mahinon kuno ito adidto so si Mama Jolie wa pud mo kay bawo nga napos sa problema sa jang health wala man ni jagi koan gi-vlog. So lisod og kanang naay mga tao nga mo kuan na mamusga anja. Wa sila kay bawo sa tinad nga sitwasyon. So man nagipasabot ni Florami arantasan ni janggi kas Facebook. Nagajanin jo i-judge akong mga isuon nga nga wala sila dari sa Manila para motabang ni Tiri. Physically naning kamot pud na sila nga makatabang tinudjud na. Pero way saktong kwarta, way saktong ikagasto. Ug mapas man pud sa kuan way kasak-an daghan way kasak-an ja daghan na pud kanang problema na pud ug matdo ka kay siyempre ag kanang kaon or pamasahin ja. Wa di ra bad kakatabang kay unsang pay mong tabangon nga sa kwarto usaran pwedeng mo ati manidja ja. Maso pa maning kamot na mata dinhi og naagaling tay mga sobra pwede ratang muhatag ni Nidja sa mga isuon po nga na ay mga kwartahan may mga kwarta ja, kasagaran sa isuon ni Florami ja mo manjed ja
kanang naay ag-uban way alamag ag tinuod way alamag jud tinuod laman jud di makamao mo kuan di makamao mo biyahe sa Padong kay lahi ba sa ag city sa Manila kung sa city dari sa Tagbilaran or kanang taga-Bukid ka lahi ra ba jud ag kanang naay paagi sa pagsakay. So lisod way problema og city dari na operan sa Tagbilaran kay murag kayong kaya na dyan na namo po nga bisitahon dyan. Saan man na nato nga tama sa dado dyan. Ako sang kabahin, wapa po ko'y gibati, wapa po ko'y kanang kwaslawas, ipamatin dyan, wapa po ko'y problema nila Marjorie, kaya bawa na mo guys nga, napriso ilang amahan dyan. Every week to amis prisuhan. So, lisod kadto para nahabog ako po ingnon nga ako iwa niya to kay ako noon guys ug mo yun mo sa biyahe or sa pag atubang da na mga hospital ako kaya no na kay kanang nay kamaud sa kunong kudana or kanang mga biyahe pa dong sa heart center di dyan po ko dara yung maligsan ko kay kanang how many years mapuguni po sa Manila 25 years lagpas ko kay sugod ko og 1994 diyan ni uli ko 2000 ko basta kay 20 years kapin ko sa Manila kay tungod kay dato ko nagtrabaho so di ko maligsan dana sa kunoheg ako manggaling mo to dito Manila kaya ra na ang problema sa agahang lawas karon nga nako gibati unja napo ko gipang atiman so lisod kaso para na alam pong i-explain agang kaugalingon sa mga ning judge lagi sa among pamilya. Di man sinato na malikad dyan nga kanang wa sila kasabot sa sitwasyon mo na nga ipasabot pod ni Inday ni Florami so pasalamat po kong Florami kay si Florami sa tinadlang buta man sa kadzukaran na kay istorya kanang di pa na sa ganahan nga sa isuon mga isuon mga kuan mga daot sa laing kuan kay mo lagi na nga nalagyan ning judge sa ajang mga isuon. So sa Manila guys, daghan may gisuon dadto. To ay duha ka laki og to ay duha ka laki day. Nay duha ka laki, katong ning dunit pug dugo, ning dunit wara puti na himo nila, ning dunit pug dugo tong nga isuong laki. Unja na ko igsuon nga duha ka badji, ag usa ka badji po dadto. Tas Bulacan pero di po to makako tong mamang Aisa kay masakitin po to, unja lisod po to kahimtang. So di po siya basta-basta makatulad to sa heart center kay lagi na masakit na po siya si Insi Hermelita mo na kanunay nga kuan kay wala po sa ibana pinamatay mo tayo siyang bana dya kanang murag kanang okay ra po si Insi so pagpasalamat kong dakod ni Insi og ni kuan ni Florami sa tanan-tanan na may suon nga grabe ang sakripisyo nila tirin dya iba mo guys sa time nga si Terio paning mata na pa sa ICU so kami sigurong tanan na stress si nanay naghilak na dya madugali kay ning abot sa December 10 sa buntag nga nakaibaw nami nga si Terry ni istorya na murag na mata na so grabe ang galipay guys sa kanang second life nga gihatag jud ni Terry ni sa Ginoo dya kuan kanang nay dako kong pasalamat sa milyon kay ko nga milyon mo nga nagampo nga mga viewers na sa kanang YouTube o sa Facebook. Ang pasalamat ko sa inyo mga pagampo kay bawo ko na giningog sa Ginoo tungod kay daghan tang nagampo na makasurvive sila sa inyong operasyon. So, mura kay malagsakit hanggang salamat day ko sa kanang na ay mga kuan nila na ang napila ni ang vlog dito sa merkado. Salamat day ko ka sa dugay Ate Delia. Salamat day ko kang kuan guys kang Ate Delia Balagot nga katong na ato ganina nag-promote sa isang tindahan sa gulayan og sa katong nga kanang na ay ijang gulayan og ang ijang kanang prutasan diri sa merkado. Amo diri sang suki kay grabe ka kon basi ganahan mo mga taga Valencia atong mo palit sa ilang tindahan.
Salamat po ko kang dong kanang kang madam katong among guest from gikan sa day asa to sila sa Cebu, Danau, asa to Danau, Sugod. Sugod. Sugod Cebu nga ningari silang Father Darwin dyan. Mga bagatan po sila sa gusto sila naguto sa gusto sila nga kami kanang maudungan mi lagkaon sa uwa man mi, pero ganina wa na mi mauwaw. So kang Miss day name gani dyan Maria Rina Blido Castro Tahor. lagi Tahor. Hi di po ko kang Maria Rina Castro Tahor ka na si Jadari nag uban sa ijang pamilya dari sa among taas dari sa kanang among transient room sa second floor. So unom sila kabuk uban sa ijang pamilya. Thank you guys. Bye-bye.